Bisag pala I love you ka sa ginikanan o dili, bisag pala kiss ka nila o dili, palagakus man ka kang mamagpapa o dili na sabta ni Caress Adult Diapers na lain-lain ang paagi sa pag-amuma. Ug unsa man ang imo paagi, modungan nimo ang Caress Adult Diapers. Tungod kay dunay liquid distribution layer that absorbs wetness for a dry feeling nga deserve sa atong pinanga. Unsa man ang imong style, mabati gyud ang imong pag-amuma with Caress Adult Diapers.